Ako'y mga amigo nga ganaang musuroy sa lugar diri sa akong mga apuhan. Mao ni sila oh. Challenge kaya ni ba kay kaning among agaanan lapok. No. Nya matod pa nila ang mga ilang mga tuhod nga daghang mga oil tunaw gyud. Mga 5 kilometro among lakawon. Sa imong gibati Brad nga nakaabot ni kadri nga lugar. Marak, di na siguro tani ka ulit, Brad. Cada lugar ah. Ya, nindot dyan, nindot. Ah, kasulo. Puyogi mo ninyo og lakaw kay basin. Makita na pumiog kabaw ron. Magdaganay na po ni ron kay naimuban mga adlok. Dili ra sa maka. Ay tagi. Angat na mapunta ni abot atong bukid ato bunto do. So nyo makita ng buntura mo na yung sakaon ron. Hiking ni mag-hiking. Manang kaon mi daan og nilat ang baka sa panyabunan, kaon mi daan dito kay para busog ka iba. Nga kani among mga tuhod malig-on. So mo ni siya. Nang-harvest na day mga tubot. Kusog man kay mang lakaw ni ako mga kauban. Bilat ang baka tuhod sa baka ni ilahang girahan ko doon. Sa may ubos di ay dito ang ilog nga gamay ra siya po pero ni tara sila guys oh. Kita nata diri sa pinaka ubos kayo nga bahin o panailang pagnaog sa pinakakuan. Kapay usang nabilin guys ato sang ulaton. Pakiton tamo sa bridge nga hantod karon na pagyapon. Don't deny the king, you know it, because heaven came down for me. It's been a ride for me. Lord, come alive in me. Don't deny the king, you know it, because heaven came down for me. Left my whole life at the cross. Daily I'm emptying me. No matter the way that it costs, I'm willing to follow the king. Not moved by none of your thoughts. Prepare for Itong sakaon ang part 2. Yan ah. Bawal po tatong babaw. Ilan sa part 3. Ta, nilay ta. Kalabing gamhanan, milagruso, sukat pagkaniyato. Hangtod karon o Diyos ikaw, maluluy, unong mahigog maon. Dili kanita niya magbunlay pa jud kanay. Ana daw mo mga tao dito. Namunit pa kang lumboy, Brad. Tabako ko na itong isakan. Namunit pa kang lumboy. Shirt lagi ka niya. Biya ko ninyo mag-shirt ra. Shirt? Hindi ko sa tag. Papa. Are, pasilong tari kay muend naman po na yung part to. Are oh. Part 2 Aryo. Napay part 3 among sakaon panglak. Na abot na tas pinakaibabaw. Hira pala dito sa bukid. Walang tubig. Pero naaiwit. Mustang paglalakbay. Ya, saka na putara yung tray. Oo. Di ka sayanan sa lagi kuha mo ako.
Sayo pa siguro na itong dalan. Sayo, balik ka kay Kusubos. Kamatay ko kaliyan Kusubos. Balik nakuha ng audio ko ba? Nakuha rin mo kita. Kaya pa? Sunod naman ako. Hindi tayo gusto magdato. Muna guys, among angato no. Warriors mga kumakaw. Wow, galing man ka na. Daro di sa buso. Bakit kerabat? Pero kanang nakabuhi ang karabaw agyo na. Kanang nakabuhi sila ba? Kuna kauya Brad, mahal kayo na. Siya. Kauya Brad, kasay. Kauya Brad, kasay. Tugas? Oh, tugas sa tugas ko ligon. Pero mas ligon ito tugas. Kasay. Itik ya. Sekarang kayo kayo naik hangin. Ay nagpuksan ninyo pag sangat nga muna sinawag yan. Directly pa kayang murag mulot tawra ba yung tiil ba? Karapat dapat bingaw ng biyo. Sige mate. Thank you Lord. Bangin sa kulang. Inyo Brad. Oh, tikling diri sa. Mon tabako, naik tabako. Sulit kaya rapag sakasakas ah. Kita na mo adrintos dawis anay. Pati ka ng baga nga kawayan Brad. Kamuyugan na na, diha na dapit aga mo ah. Oh, dili layo ka din sa inyo ha? Layo pa. Parte nagbayawan niyo ha? Mog diha ta niagi kay mag-iiri ta pikin to. Klaro man hindi kasakas Irwin ani. Pero inignaog nato diha gitagi ron. Sulti sa imong experience pagsakad na parang di sulit ra kayo. Sa imong gibate. Apoy. Ha? Kapoy? Pero sulit ra. Dili kayo. Ha? Musta mang tiyan? Yes. Moro yapon. Ang tuhod. Kirang tuhod. Sakit. Berundir ko siya kung gihukas yan sa linaw. Picture. Moro to among last.
mo downhill mi dito guys no manay ka pangpang among di training ning usa nga nakaagi ko og navy pero hadlokan. Ay lagi balabag pareha nako. Ano ba? Pinaslan. Kuko ni siya. Kuko na lang itabon mo. Salatas Lilbert. Ngil, ayo anangin. Balabag ba? Pariyan ako. Unay mong wala na. Takilid na. Mga Navy, managoy na yun niya. Oh, last na rin. Kabalo sila na. Wala. Ulog nag-Navy, Aryo. Pusgan pa ulat sa awin ha kaya itong imapa ring dalan. Ako sa'yo una. Ako sa'yo una ha. May bato pa, kulang ka. Tara. Plan tragyapon pinauna ang tail. Muna magkali. Naligid. Para katong bata ba nagpa-slide. Ibot kung sa nilas ko. Sa yung gibate nga guba gyud mo sa nilas. Ha? Makatumbag yung karon. Buling pag akong lubos. Oh, ngilwis no. Ha? Kapol na noon. Oh, kala lasod na. Oh, una dyan ang kuhan. Ayaw dungan. Mulabang mo. Ayaw dyan anak maglabang. Anak dyan. Gunit man ka anak. Dahil anak na po do. Okay ra basta nagkabot na gyud mo nagkabot. So, ana. Kanaog na ta. Dito sa ubos. Gimis sa mga di plano nga tuan. Ka-relax na dyan. Yung gibate nga Eh, tabahang yung tubig na. kabot na yung gadre, Brad. Kapag. Kaya marang bukat na kayo. Ha? Sa mga kasulti nga naabot ni kadre. Pasalamat ko sa Ginoo. Eh, nabuhi pa ko. Oh? Mula god. Kasay mo sa ina, Brad. Kasi ginitan kay Mayo. O may electric fan re. Ako wala naman. Babae ka lang daw. Wala. Ano man yung pangpan. Sana ta kami no. Saan naman itong babayo? Kami aning bulan ni ron. Part. Dili ni mulan. Dili mulan. Ala sisak wala na mo tao. Ha? Kung ano may problema pa ingon dito kay kuan naman. Sa init, magdugay ko, magpula akong mata. Chariot naman ta. Pati ka na ang katol. Bawal mo sa mga sagbot, kaya magpulat na akong bawas ba magpula akong mata. Sa tupag litunon ka ipaagir ka sa mga kasagbot. Para inigtuyog pula na kayo. Ay pakutos-tutas kay Navy niya. Nasa mga Una kanina. ko. Ang tawa ng Kanibi o Navy, kwa. pa nang- Dili mo kung Navy. Mari Maros nya bugod. lubot mo gi. Ka na. Ah, wala. Self defense. Lubot pa lang. Lubot pa lang dako. Butoy, emergency. Oh, emergency ko. Emergency quick For response. example, no? Mabuto ang imong parachute. Oo, lubot mong mamay ko. Valve ready, sakit. Nalangalay mo na isaw ko diya. Anto, masahan na nila. Yan ako kabayo, kalabaw. Hindi, butawan yung harang. Nita mo lang dala ninyo. Mga Takwa sila punto construction. Under construction. Asa man lugar Bukid kong brunas. Bukid. Hulop. Hulop de pabukin na ay mo hulop. Katong part Ginawa. Palali ba, palali. na kainom dong nga katong nagpalit og magli og itlog katong na unta sa tao dito sa inyo. Ang balay. Domingo to pag man simba.
ko gipauli ko. Ato ni kudidandan di ato ni Margie. Ato ni baplo na katong district ni ba to? Asa no ibe? Oh, balita. Gwapong na diya lugar god, silbianan po. Ay, mas taas ganitong dito. Kay cloud na yun. Nawa. Ay, god. Pamo minamahaw O, god. dili paresig na na. Yun, Ano pero, man ang punto May sa mong destinasyon nga maong dawis. Kapalit na mig mga dalalhon dito sa ubos. May karne nga mong gipakyaw dito sa merkado. Dawis niya. Relax na po kay wala na init. anad mo gusto mo lakaw. Gikas ka init, ani na pumislapok kay basa kay may rasulan. Ay, bungkat to. Oo. Apit. Okay ra. Ayaw ra tong batong diya tao. So, ang among dalan ron, igo ra. Kaya dan no. Malap, pero lapok-lapok yung gamay. Mga kauban, no. Atong destinasyon ba yung layo pa? Pero nalakaw na niya to bar, pila ka time? Okay pa mo diya. Ikaway-kaway naman dyan. Mariana, oh. Mag-lockdown, ah. Pinalit. Lockdown nagbulan. Oo. Oo. Asa na mo na nabo, Brad? Dito, buwan. Buwan. Dito sa Kalumbuyan. Muni bukid nga daghang motor, oh. A few moments later. Meanwhile. Diya Rosa. Relax ra. Ikaw dyan eh. Sa manining. Ibingkog ka? Ibingkog ka wala? Wala. Iya, parte na si mong pagkanibi manggod. Wala ka sakit. Ay ra liut brad. Wala na. Usamot niya basa. Ato na plaza ro. Relax sa inarami og butindo ka.
Sige na. Ay, dali, abot na bitaw ta. You're right. Mga panas mapan eh. Nyamangat pag itato ron. Lagan na din dudong mo. Roy! What's up? Tuwa na ni. Tuwa na. Tuwa ni. Uli na ko. Bali na yung patawan dun. Ikontrata niya daan nga. Ang imo ko ng motor, yung ipultang rap. Patujag pa ulit. Balik naman sa tanom road kay kuha naman, pangulan naman. Hinol ba? Hinol. Ayo anak, sayo pa ng sukur anak. Bali ha, bali ha. Bali ay mong kamot. Di anak ba? Anak. Ayaw anak. Ano man? Anak magsungkod. Ana. Kana. Muna siya paggamit og sungkod. Pagkana na ako, pag step na ako diri oh. Abot na bita ta, way problema na. Pagpangut ko sa Lanting, lanting. Asa padulong sa lanting? Sitra. Oh, basta. Taas ko na. Pas lanting padulong sa Dilpin. Pangadto sa to. sa kataas. Sige nanglan mo. Dugan. Sige. Taas lanting apan? Okay. Unong. Padulong sa Slanting pangaris wala nimo. Ubos, slanting pangaris wala. Sige. Sige, slanting pangawala. Ditso. Dili ba? Dili pwede jong. Ditso. Dili pwede tong buragsi. Kay naklo na magid ma ito. Ikaw ray bala. Ditso. Ikurba pangadto dito sa too. Sa imong ginungan, ikurba pangadto sa too. Korb, di ka kabulog korb? Dito na, di gawas. Itara. Too. Pero ipaabot. Pagilawod riyo. Pabutis. Butis ba pangadto sa too? Saka. Ayaw. Pabalik na diri ba na? Hunong karon. Hunong karon. Ikot nimo. Para sa right. Kita nga sa wala sa ikot sa wala. Paana sa diri paana. Curve, ang curve mong good. Dili palit pa right kani kay sa Dili ka diri sa ilalong paana. Oh, kana. Dili na kayo, grabe. Paana na gamay. Ayaw, diris pasilong. Bawal makatag mga kuan kanang si ABCD number, curve or Paana diri. down, left, right, pwede. Pero lugar, pwede ra. Balik. Pwede ra. Lahos na. Kuan, asa na to? Paano, bahada na gamay ba? Pwede pag isla ni magbago na jong haron dili. Haron Dili. sila bago jong. Ana bitong pinakadool kana okay sila. Sige, dicho. Bawal aga ko ng istoryan ra. Istoryar gyud. Utang dito, adto sa to. Balik ka sa taas. Utang. Asa ang drawing dia? Brad, balik ka. Basta kay mo nan Roy nga kamuray bahala nga mapurmag ingon ana. Mo na yang ngalan no. Abutang ngalan ni Brad. Dili ra. Basta kay mauna. Mo na yung ngalan nga ipadrawing. Dili. Usab na idagan oh, props. Usod na sa iyo. Oh, Anak na. bali. Anak ra. Ayo ra kayo idako. Oh, kana mo na. Sige. Para gamay. Gamay kayo. Ay dili pag diha drawing ni Sige dako. ako, bro. Natawa ko asa ko stamping. Ako tudlo ron ako dapat sa mo. Tarong Stamping ah. Leon. Kulang gamay. Diktaran na. Tangan ako kuan. Style. Slanting gamay dire. Dito kuan ta. Gamay pa dalos pa gamay. Boss, utang ako. Sige pa yun. Anak diri arong hara.
Layo. Balik dire. Dire sa right. Sige, itit na lang ako. Sige, ala Layo dire na right. tayo pangat kamay. Ubos. Ay, dili angat tayo. Lanting ra. Pero tagay. Straight tarong dire. Dili dapit dire. Ano man ilang yan? Straight na kamay. Kana, very good. Kok mending mo di ay. Sige, kana. Kana kay kuan clue. Dayon. Alis taas. Sige, Taas pa taas. Op. Diya sugod sige. Okay. Bati na na. Abante ari pas kuan. Di na tika kay dan. Okay. Ano yung pitas to? Sige, bati. Okay. Hop ya. Kuan na nang imong kitilpin sa adto sa hop taas. Ibutang kitilpin. Taas hinahinay. Oh, mundo. Taas kuan ang kitilpin. Are dis wala. Hop nalapaw. Oy, ayo pasan. Wala mo. Butang. Diretso. Hinahinay. Balik. Sige. Hop. May pagkasinabot ni do. Hop, ito balik. Ito. Butang kitilpin. Ito ginagawa kayo. Sige, hinay gudlis pataas. Okay, sige, diretso kumay. Wow. Kuan ang kitilpin. Butang. Butang sa Ubos na bot. Atras. nila paper. Gamay. Butang kitilpin. Ngalan ayo ra. Ibutang kitilpin. Dili wa kana yung Butang. Oh, ikaw ri bala basta kay duol ana mo na iyang ngalan. Bante kamay sa. Di lagi magbase ra sa picture kanang usay ngalan ta na sa picture mo ra imo ano. Ubos. Anak dire. Oh, Ato ka sa ubos. Ubos gamay ra mga 1 inches. Oh, kana. Badlis. Pabos. Ibutang atos to kamay. Yung Hop, ibutang ang kitilpin. badlis na dire ana. Oh, pangatos to. Pangatos to. Pangatos to. Oh, diretso. Diretso. Dito to. Ubos na, ubos. Hop. Balik dire sa kuan bitilpin sa Gamay, anak gamay. ibutang dire sa wala. Gamay, gamay. Hop, lapaw kay ka. Ubos. Dito balik. Balik pag yun. Ubos gamay. Ani dire sa wala. Ubos na jud game. Balik sa to. Pa, boss. Okay. Ios gamay. Ibutang bitilpin. Sige, diretso sa nahinay. Nahinay. Okay. Ari pa straight. Kuan bitilpin. Ubos pa, ubos. Iubos Ubos bitilpin. pag Hop, sagad iubos bitilpin. Ubos pa gamay. Atos ta. Pagyan. To. Tana. Pagyan. Ay, pa, ubos jud. Dikta jud. Ubos. Yung abante gamay mga 3/4. Hindi gamay ra Sa left. Tas pa. Pero nga ito, anak. Dili. Mo na gyapon. Straight pa po, anak. Hop, ubos. Tulog. Ayo dia. Dili ubos. Kapag ganina. Yung ganina, oh. Kana. Dire, taas. gamay. Dili. Op, ano pa gyapon. Tarong. Ubos. Ubos pa gyud, gamay. Oh, ring abante dito sa left. Abante dito. Wala gamay. Ako asa ko Okay, unong. Dito sa wala kana. Oh, sentro na ito gyud. Og badlis og anak. Usos gamay, usos bitilpin. Ibutang Ubos gamay. Pa anak. Pangato sa to. Katulas straight. Padayon ubos. Pangato sa ubos. Okay. Yung abante mga Islam na badlis na taas. Nakabalo na siya kung sana kay na may mata. Sige. Oh, dahil mo man ay mata. Ah, okay. Isa sa bitilpin. Ubos gamay. O yan, naulat ka sa uban. Butang. Bitilpin. Umana mo. Pakalay sa wala. Ano nakaw na ha? Hop, ubos part. Oh, babaw gamay. Pundo na. Okay na. Wala na. Dungar ka naman mo. Ubos part. Iusos bitilpin. Iusos pagit. Kana diha butang bitilpin. Ikuris. Pakalis wala. Oh, hunong. Okay na. Dito to. Ibutang bitilpin. Oh, iusos dito. Iusos. Padaon. Atos to. Asa. Okay na? Okay, open your... Ningot juga kini display na ning tuwa na. Dito ko kasabot kay Bisaya got. Oh, big tiha kay drawing na. Maot ang kagawasan kay kinahanglan maguna katuo kanang ibayayong o kanang isa tawag ana unity. So kung maayo kang listener man mo minaw do ka sa tanang sugo niya, may mo gyud sakto ang inyong dili ka magbuot kung dili siya pabuton kay siya may nakakita. So ang
ginakadabi sa mo ana, obedience is better than sacrifice. Obey first before you complain. Kada Kuan- ko na sabtan. kuan military nga istorya. Wala kay makita. Baling disura kung sa iya ha magsalig ang kanan imong liho. So kung dili ka ganahan na ay error o na ay mga sayo, inalan maminaw ug tama. Before ka mo liho, inalan siya bilang imong paunahon istorya before ka mo liho. Sige. So, online sa partner, akong masugid po kay kuan. Diri gipahimangnuan ta sa tuang kuan games na dili gyud mo labaw ang kaning student pangadto sa magtutudlo. Kinahanglan unsay ginasaysay sa magtutudlo. So kinahanglan ang disipulo maminaw siya ug aron makat-on. Then kung ibis na to sa Bible kung ang mga sumusunod niya or ang mga estudyante niya kabalo ulantaw sa unsa nga insakto nga hulagway nga gusto niya ipasunod, kami yung kayo kagawasan dili pareha nga wala pa ka makaton sa imong magtutudlo tapos gapasiugda na kas imo harang kaugalingon na nahiman. Ang kagawasan dili gyud sakto ang hikinihimo. So di are gina-prove yun na labaw gyud ang magtutudlo kaysa mga estudyante or mga sumusunod niya. Para ko Sige, kuan. Wapo. Wala, simple. Ano yun? Before ka act or mundo, minaw ka ta sa instruction, minaw ka sa isa. So, tinirong ka kabay teacher. Being a student or being a servant, wala mga kabaloon sa big picture. Ang tudlo ang picture ninyo pero kanang master ninyo being Christian, we should really listen intently sa inyo. Listen man na hindi pala ko sa tigas ninyo. Listen din na intently. Listen na ka. Listen ito lang unahan. Pero kung the end, yung magkaayo. So, sa unang pagbuhat man yun. Pero naik ko lang. Naghingan ang sa isang before ka act or listen na ka. Sobra. Clarify. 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 Resulta dahil sa klaro na sa pagsulti o sa practical apply sa paminawon ang ito sa kagaya ni Elijah. Paminawon ang gamay na tinggo. Still small voice ni sa Ginoo. Iyo klaro sa purpose o sa instruction mo. Listen intently. Listen intently. Hindi focus na. Paminaw. Sa ako abot, hindi kaya ito atong lula ba at ako regulation sa itong pinabuhay. Isip, Kristohanon. So, kita nga nagsunod niya o tatapan na itong mata o kita sa pinuod nga mo ipabuhat. So, before ka mo buhat, maminaw ka sa yung pastor. Good listener kita. Di mungkin mo resultang maayo kung mga desisyon na sa kinabuhi. Sunod sa Ginoo na kaya na ako nga bago pang sugod. So, sure kayo ba? Nas mga pagsulay. So, na yung mga guide sa mga nauna, maminaw kita kay sila may nauna. Pag kung buka ako gamay, kailangan
Pikas. Dahil mandunggan. Chilis Pikas. Dahil mandunggan na diri. Wakalakang. Diri ko diri. Next result. Yung mga pangitaon. Kung sa Ginoo mo tingog na ang kaila Ginoo. Alagdag ko ang tingog diri left and right. Itong gamay na tingog. Ang Ginoo. Kaya focus. Mata. Sige sa ako sakto mong gyud pod ang ikan ni Erwin o Brodronian to ni Mr. Milber. Sakto gyud kung mubasi ta og kanang pagsunod sa Ginoo sama sa atong gibuhat karon. Dula ra ni pero kani may maya ang Ginoo ani sa tuwang dula karon. Ato siya itukma sa ulong sa Ginoo nag-ana gani na kung magkabuhat ta or nagbasa ka sa usa ka sentence nga imong gibasa kung wala ka makasabot sinana wala ra gyapon pinta imong ang pagbasa dahil kini sa atong dula karon sakto gid nga dili ikaw nga wala ka nakakita sinana gid kanang sunod jud ka sa nagtudlo sa imo kung inana nga inini pamaagi karon nga kung tudluan ka insakto kinahanglan insakto gud pud ang imong buhaton kay kung gitudluan ka tapos ang imong gibuhat dili tukma sa nagtudlo sa gitudlo diya sa imo so mahimo jud nga walay kapuslanan pareha ra pud sa kuha kanang mubase ta sa Bible gyud nga ana gyud mubase ta sa kabubuton sa Ginoo nagatudlo sa insakto sa imo sa imong gibuhat sa ipanan so wala ra gyud pinta baliwala ra ang tanan nagatudlo sa insakto ikaw tudluan ka sa insakto wala ka nagsunod tudlo no sino ana wala wala pinta pagbuhat wala ka nagsunod so para ko nanglan yung sundon ang iyang ginatudlo sa inyo kay mo jud ang sakto sa pagkulang sabutan isa hindi nga wala mo katawanan kayo pero importante no importante yung pagpaminaw kapina na kung wak ka nakakita sa imong ipatarbaho importante ang pagpaminaw yung sakripisyo uban ang pagsabot yun kayo usahay ito wala to nya kita dahil nga na pangko na kay tutulunan nga importante din ang pagtuman asa ipaagi sa nakakita kasi may nakakita kung unsa ang forma so dako kay tutulunan ang pagtulunan akong naaban importante yun ang pagpaminaw kung mararagyan na parehas ang buhay na ito sa pagpili sa kinabuhi ng kauban sa kinabuhi yung many times dagan kayo mga kapyas ko na hindi mo nang Ginoo ayaw na hindi na para imo mupugos mo dita maskin wala ta kakita kung sa'yo kapit yung tabo diba? Yung kaakan nito kuha pa man ang dati pero hindi para sa imo hindi ayaw pagbuod sometimes kay ako naman magawang pag-isod ba ang kahuman, ang kapait kaya nakamagnon ati nako muna na sa kadaghanan dyan sa tuwa karon magkalisod kay hindi magkasinabot ba ang balis, away wala na, layasanay na uli na ko sa kong mama usap ko sa importante po sa kong na nauna pareha ka na rin sa hospital sa mga operation diba kung usap niyo sa doktor putlan na kung sayop gani yung pagtungod lain mo ng putol naintindi sila ang kasipyat diba yung sila usarang kinabuhi nagyatag sa tuwa o sa kasipyat pa lang na sa pag-share po sa gospel
kung magbuot ka kay tungod ay guwapa ni crush mga ko ni ganito ni mga pulong na dili kinahanglan ba wala na sa Biblia no muna kasi mo yan na ilang diri o magpakadaghan mo kay spread the ito na multiply go and multiply na mo sa mga pilihulan something ana ba humanan ana ya na mapakyas na ka man magka lisod-lisod na yung kinabuhi basta pag-abot sa tumoy wala na yung kayo mahimo muna na ginoo nila muna na wala gipakita sa tuwa sa Ginoo say ugma kay gusto siya mosalit ta sa iya ha maminaw ta kana maningkamot ta din kay kabalo na ta lisod man ni di ba ako nakadungog to si Ronnie sa pagsulod sulat di man man ako masabtan pero kana makahatag sa imuha o kadasi na kung say isugo sa Ginoo mangita jud og pamagi kay kana man kaayo lisod-lisod na sa una pero pag matiwas na mo na naging niya tsada ha kay upat ang tawa pareha po na sa Ginoo sa tuwa na niingon ka na mga pagkahuman mapait man sa una pero ang pagkahuman tsada kayo kung kita siguro mga papa maningkamot kita hindi man ingon ay para hindi sa ako o para hindi pero kaya ka na manasugo sa Ginoo yung example hindi takapukapuyan ka ng magkinaman mo isugo na bang Nya, mo ato na mo. Sa nalisod sa imo. Ato sa dalan sa motor. This atmosphere is open. Miracles are flowing. You are here, I know it. It's a supernatural moment. So I run into the downpour of your perfect love. I run to you. I'm holding on, I won't let
looked you in the eye and hesitated when I asked if you were alright. Seems like you're fighting for your life, but why, oh why? Wide awake in the middle of your nightmare. You saw it coming, but it hit you out of nowhere. And there's always scars when you fall that far. We lose our way, we get back up again. It's never too late to get back up again. And one day you gon' shine again. You may be knocked down, but not out forever. Lose our way, we get back up again. So get up, you gon' shine again. It's never too late to get back up again. You may be knocked down, but not out forever. As you made your little getaway, it feels like you've been running all your life, but why?